32, ang ulohan nini ikutlo sa ikatawang Petro 3:20 nga nagingon, gusto niyo ba nga ang tanan maghinulsol? Sa timang teksto, nagingon, dili gusto niyo ba nga naay malaglag, kundi gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Kung siya kung matagong may igsoon niya kung panagtuon karon. Uy noon, ini nga kung panagtuon sa pupos, nagingon, natabangan kanini, aron masabtan kung unsa ang maghinulsol, kung anong importante ni, o kung giunsa pagtabang ni Jehova ang kanang matang sa tao sa paghinulsol. Ang maupuluhan na igsoon sa tibok panagtuon nato, naundan po ni siya o tulog ka sa puluhan. Ang unang ini mo'y kung sa gitudlo ni Jehova sa Israel bahin sa paghinulsol. Ikaduha, kung dito sa pagtabang ni Jehova ang mga makasasala nga maghinulsol. Ang ikatulo, kung unsay nakatunan sa mga sumusunod ni Jesus bahin sa paghinulsol. Gadunay tulo ka review ng mga pangutana sa katapusang bahin sa atong panagtuon. Una nagingon, unsay imong tubag? Unsay gitudlo ni Jehova sa Israel bahin sa paghinulsol. Ikaduha, giunsa pagtabang ni Jehova ang mga makasasala sa paghinulsol. Ug ang katapusan, unsay makatunan sa mga sumusunod ni Jesus bahin sa paghinulsol. Buyo, hinihipog natong panagtuon na igsoon, awag mo sa inyong pagpakipati ini pinaagi sa pagtubag sa matag mga pangutana o gihamyo mo sa paghatag sa inyong mubo o perita sa punto nga mga tubag labi na sa pangunang mga pangutana sa matag parako kung mahimo sulod sa 30 segundos. Aron makabenepisyo ko kanupan o sa laing bahin ato kung pahayag kung sa itong mga nakatunan o sa usang paagi natin ipagdapat diya sa atong agaw-agaw pag ginabuhi o sa pagministeryo. Sa pagsugod niya, ang ulo si Brother J.D. Bulahan sa pagpasa sa katibukang parako at ipabasa kanya palito ang parako mulo. Kung makahimot tagsala, importante nga may resulta. Sa Biblia, ang tao nga ginulsol mag-usab sa iyang mahuna, bahin sa iyang nahimo masala. Muno sa paghimo ini, o determinado nga dili na kini himuon parusa. Salamat sa pangutana. Unsay gipasabot sa paghinulsol? Sister Rolion Baliho. Ang paghinulsol mag-usap sa iyang hunahuna bahin sa iyang nahimo nga sala. Dayon, mahunong sa paghimo niini o determinado nga dili na kini niya mo pag-usap. Rosary, ang paghinulsol sa Biblia, kini maoy pag-usab sa huna-huna. Uban ang kinasing-kasing nga pagmahay sa kanhing pagkinubuhi. Sayop nga buhat, usabot ka nga wala mahimo. Ang tinuod nga paghinulsol, makita sa buhat. Ang paghimong kausaban sa binuhahan. Oo, kana siya no, pagmahay. Dunya makita sa buhat ug kausaban sa iyang. Daghang salamat. Karon diri pa sa dos na parako. Ang tanang tao kinahanglan kakatuon bahin sa paghinulsol. Ngano? Kitang tanan kasala kada adlaw. Nung kaliwat ni Adan ng iba, ang matapusan nato nakapanunod sa sala o kamatayon. Wala usaha nato nga nalingkawas ni Adan. Bisan ang mga alagad sa Dios na may tarag sa pagtuo, sama kang Pablo, sama kang Apostol Pablo, nakikisog sa sala. Nagpasabot ba niya nga magsige na lang kaguhod sa atong mga sala? Wala. Si Jehova maluluyon o gusto niya nga magpalipayon ta. Kung si sila ang nahitabo sa mga Hudiyo sa panahon ni Nehemias, dili gusto ni Jehova nga magsige ng kaguol tungod sa ilang nangaging mga sala. Gusto niya nga magpalipayon sila sa pagsimba kaniya. Ibalo si Jehova nga ang paghinulsol resulta kalipay. Maong iyatang gituduan bahin niini. Kung maghinulsol ta sa atong mga sala, nakasalig ta nga ang atong maluloy o amahan, magpasayag ko ka nato. Okay, salamat. At ay mabasa palihog ang Nehemias 8, ay versikulo 9 o 11. O si Nehemias nga gobernador, si Esdras
sulti o magpupugya. O ang mga lilihanan nga nagtindog sa katawhan, maingon sa iba katawhan. Kaya adlaw, balaan ka ni Tuba na inyong Diyos. Ayaw ko kasubo o pag-ila. Kaya ang iba katawhan, ang hilak samtang naninaw sa ingon sa katawhan. Si Nehemias, niingon sa katawhan. Lakaw, pangako mo langit ng mga pagkaon, o paninang magtalis ng mga ilan. Kung katagin ninyo katong mga walay pagkaon, kaya kining adlaw, balaan sa atong ilo. Kung ayaw mo kasubok, kaya kalipay manikan kanino pa, mao ang inyong salagdan. Ang mga lilihanan na ingon sa katawhan. Puno na mo sa paghila, kung ayaw kagaguol, at ay balaan kining adlaw. Okay, salamat sa may pagbasa. Sa dos ng pangutana, sumala sa teksto ng ibasa, ang kitang tanan, kinahanglan makakatbon balik sa Panginoon. Sister Arcaios, balik. Matagusan nato, makasasala man doon sa atong mga bilitanan sa adan ng iba. Walang kitakot, ganun ay bigtang mga hinusuro. Ang atong pagpatik sa atong paghinusuro, kinahanglan yung tinud-anay, dili sa pulong lang, kundi sa atong binuhatan. Sa kapod sa naitapok sa mga Diyos sa panahon ni Nehemias, o dili gusto nimo ba nga magsige na lang sila kaguol tungkol sa ilang mga ginasala. Gusto po dahil nimo ba nga mapalitayon sila, labi na sa ilang pag-alagan. Wala na sa iyo ba nga kung may nusulod ka na tao, adong na good maayong resulta, yung pagpayon good ka. Wala sa iyo ba, nagtudlo po na ito, pahinyaana. Walang kanunay po na tanong musali kang mo ba kay isa makasalat ka kung mga nusulod ka, siya ba maluoy ang namapasayo natin. Oo, dahil salamat po. Kaya itong balikan mo yung sunod. Nindot nga, naunahon, naturaon. Kini nga gitudluan ganin ni Jehova, kita mo ganun gitudluan ng taniya nga magmulsol. Sister Gabi balik. Ay moresulta nagkalipay kung nakinulsulta kay siyempre kung ang isa wala pang hinulsul yan ang kahimo siya sa nga wala pang maghinulsul guilty na din siya ganun din siya sulod pero human niya kini hinulsul bakit na siya tarinaw kung ako na so malipayo na siya. Oo, kana ang rason ay gusto ni Jehova nga malipayon ka kung himot ng malipayon. So pag inulsol di ay mo resulta o dakong kalipay. Okay? Karon patay ta maigsuon sa 3 sa tusay kung sa atong isbutan ini ibok artikulo. Sa 3 payo. Niining artikulo, taunan ta, makakataon ta dugang bahay sa paginulsol. Konsiderahon nato ang tulong kabutang. Una, subukan nato kung unsay gitudlo ni Jehova sa Israel bahay sa paginulsol. Ikaduha, susayon nato kung giun sa pagtapang ni Jehova ang mga kasala sa paginulsol. Ug ikatulo, subukan nato kung unsay katakunan sa mga sumusunod ni Jesus bahay sa paginulsol. Okay, salamat pangutana. Unsay atong isbutan ining artikulo? Timbang kaliho. Diri ato bangan. Una, isgutan nato kung unsay gitudlo ni Jehova sa Israel bahin sa paghinulsol. Ikaduha, susihon nato kung giun sa pagtabang ni Jehova ang mga makasasala sa paghinulsol. Kung ikatulo, isgutan nato kung unsay nakatunan sa mga sumusunod ni Jesus bahin sa paghinulsol. Okay, daghang salamat. Karon atong sayron. Ang una, kung unsay gitudlo ni Jehova sa Israel bahin sa paghinulsol. Sa 4 ta nga para po. Dihang gi-organisa ni Jehova ang mga Israeliton ing nasod, di mo siya pakisaan o formal na kasabutan uban nila. Kung sundon nila ang iyang mga balaod, iya silang proteksyonan o panalanginan. Bayan sa maong mga balaod, iya silang gipasaligdan. Kini nga sugo nga akong gihatag kaninyo karon dili isod sabton o dili sa bisog tumanon. Sa laing bahin, bumusupak sila kaniya, nangitan kung musimba sila laing mga Diyos, dili niya sila panalanginan o sila magantos. Pero wala na pasabot nga wala na sila paglaon. Pwede hapon nila mapatunan pag-usab ang pag-uyon sa Diyos kung sila balik ang Jehova nga ilang Diyos o maminaw kaniya. Sa ato pa, pwede silang maginulsol. Kung ilan ang himuon, si Jehova magsuod nila o mapatunan nila pag-usab ang iyang panalangin.
Di sulamat pangutana 4. Kung sa itudlo ni Jehova sa nasod sa Israel, bahin sa paghinulsol. Diyan ni Baliho. Ito doon ni Jehova sa mga Israelite magbibangit sa paghinulsol. Ang gusto ni Jehova nga ipakita sa mga Israelite ng kailangan pagkasinser. Akan na nakasabot sumala sa iskutan sa footnote 16 na ilang sinser ang paghinulsol. Kinahanglan makita sila pinamatan. Sa mga paagi, pinaagi sa pagkikumpang ni Jehova, sa pagsubay siya mga dalan, sa pagtuman siya mga subo. Nagkakit na diha, kiningad ka o judicial group. Kaya ang maayong resulta kung ilang resulta, ilang madawat ang proteksyon o mga panalangin nga nagitan ka ni Jehova o sa laipagin o musupak sila ni Ana. Hindi nila madawat ang panalangin noon. Bagat sila. Okay, salamat. Lisod ba ni Sabton o lisod tumanon?